journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 56 ka mga empleyado sa Regional Trial Court sa Davao City nagpositibo sa COVID-19. Opisina nagpatuman og total lockdown. Duha patay, duha angol sa bangga sa wing van ug motor sa Quezon, Bukidnon. 5 sabang angol sa bangga sa duha ka pick-up sa Makilala, Cotabato. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka retiradong magtutudlo human kini na banggaan sa usa ka sakyanan atubangan sa Kapitolyo sa North Cotabato. Sa inisyal nga investigasyon sa Kidapawan City PNP, baguhay pa lang nga minaog sa gisakyang bus atubangan sa gate sa Provincial Capitol sa Barangay Amas ang biktima nga si Milagros Soledad dihang nadasmagaan sa usa ka pick-up truck nga kusog ang dagan kaganiyang pasado alauna sa hapon. Tungod sa kakusog sa impact, nalagpot ang biktima ug namatay. Nakakustudiya karon sa Kidapawan City PNP ang driver sa pick-up nga giilang si Hardip Singh Hill, 28 anyos, ug residente sa poblasyon Kidapawan City. Posible kining magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Samtang anaa sa Amas Provincial Hospital ang patay nga lawas sa biktima kinsa residente sa Malibatuan, Arakan, Cotabato. Tulo ka mga managlahing aksidente sa kadalanan ang natala sa mga otoridad sa managlahing lugar sa Davao City o sa North Cotabato diin 7 ang naangol. Ani ang report ni Leo Febra. Nakakustudiya karon sa Makilala Traffic Section sa North Cotabato ang puti ug Savannah Orange nga pick-up nga nagbangga kagahapon September 6 sa Barangay Malasila. Nagpaayo sab sa managlaing ospital sa lungsod ang driver sa duha ka pick-up nga sila Ryan John Villar ug Roy Kian. Ingon man ang ilang tulok ka mga pasahero. Padulong Cotabato nitong tungura ang puti nga pick-up ug gituuhang nakatagpilaw ang driver niini. Hinungdan nga misubay sa kasugat nga lane sa kalsada ug misungag sa Savannah Orange nga pick-up. Nya murag nakatulog man daw ning kuan sa white ni kaawat sa linya diri. Tapos padabaw ni mo to nag-head-on collision sila ma'am. Gikonsiderang accident-prone area ang dapit na hitabuan tungod sa paliko-liko nga dalan. Usa ka motorista sab ang nasamdan human matumba sa dalan sa may National Highway sa Barangay Dumoy, Davao City ang gimaniho niining motorsiklo. Gitudlong hinungdan sa aksidente ang kadanlog sa dalan tungod ulan-ulan man ang panahon niadtong buntaga. Daling narespondihan sa taga-mobile team sa Talumo ang hitabo ug nadala sa ospital ang driver. Laing motorista pa ang nasamdan susamang adlawas sa highway sa Barangay Amas, Kidapawan City. Kusog ang padagan sa lalaking gimaniho ug motorsiklo dihang kalit nga mitabok ang iro. Daling gitabang sa mga residente ang motorista aron malikay sa aksidente. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga magbinantayon kanunay og siguraduhong maayo ang kondisyon sa lawas kung magmaniho. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe! Duha ang patay, duha sab ang angol sa bangga sa wing van ug motorsiklo sa lungsod sa Quezon, Bukidnon. Subay sa report sa Quezon Municipal Police Station, nagsubay sa managlahing direksyon sa kalsada ang duha ka mga sakyanan. Diyang pag-abot sa Purok 5, Zigzag Road, Palakapaw, Quezon, Bukidnon, na overshoot ang wing van nga kargadog tiles ug nabangga sa motor dayon nahulog sa pangpang. Namatay ang driver sa wing van nga giilan ni Police Major Carlito Chua Jr., ang hepe sa Quezon Municipal Police Station nga si Rolando Pugoy ug backride sa motor nga si Maribeth Salas. Samtang ang helper sa truck nga si Raymond Pugoy ug driver sa motorsiklo nga si Domingo Salas nga bana sa namatay nga si Maribeth ang gipangtambalan sa ospital. Daghang empleyado sa Regional Trial Court, 11th Judicial Region sa Davao City ang nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19. Sa pinakaulahing ihap,
Miabot sa 56 ka mga empleyado ang nataptan sa virus ug sugod kagahapon September 6, 2021 nagpatuman og total lockdown sa korte sa tinguha nga dili na magkatag ang virus. Ani ang report. Napalaw ang ubang tao nga naituyo sa Regional Trial Court sa Davao City kay sugod kagahapong adlaw. Gi-lockdown ang korte kay daghang nagpositibo sa COVID-19. Sa pinakaulahing datos, 56 ka mga empleyado ang nataptan sa virus. Sir, Jose, kuha ni mo ta, sir? Fiscal, isod gani ko kay requirements ba? Sirado man daw. Saan natin ipag-comply sa requirements na tuwan eh? Nag-uol kining lalaki kay wala siya makakuha og requirements alang sa iyang pangempleyo. Ang lockdown sa korte pinasubay sa request ni Executive Judge Emmanuel Carpio kang Court Administrator Jose Maidas Marquez sa Korte Suprema. Matapos ang total lockdown sa korte karong September 17, 2021. Apil sa mga branch sa korte nga naay nagpositibo sa virus ang RTC Branch 9, 10, 13, MTCC ug RSPO. At tangi! 5 ka mga balay sa Magpet, North Cotabato ug daw sa sunog. O propiedad sa usa ka resort sa Digos City, gilalisan, gipost sa social media. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Gilalisan sa mga residente og duha ka mga kapitan sa Digos City, Davao del Sur ang usa ka propiedad sa gobyerno sa May Aplaya Beach. Nahimo panghisgutanan sa social media ang ilang panag-away human kini gi-post sa mga residente. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Anong bawal man? Pili man na siya on public man to. Kini ang video nga kuha sa residenteng si Shannon Cordova sa Barangay Aplaya, Digos City, Davao del Sur nga nahimong hisgutanan sa social media. Makita sa video ang pag-abot sa lugar ni Zone 3 Barangay Kapitan Sandro Torion. Makita sa video nga dunay mga gamit nga gipanghakot ug gipapahawa ni Kapitan Torion ang bangka sa mga mananagat kay matod niya iarkilahan ang luna sa iyang higala. Sumala ni Cordova, daan na silang nangandam human masayod nga ginaangkon sa higala ni Torion ang luna nga nahimo nilang pwesto para sa ilang panginabuyan. Kukoy pwesto dara sir kay ano ko dara na koy burgeran tas naga-barbecue po ko dara. Mag-plaster na ako sa barbecue, nay na mga lalaki nag-abot. So
medyo hanuman good mer na feel na ko ba nga murag mali, murag there's something wrong anak ko kay nanay mga nag-abot na mga tao, nanay mga payag nag-abot mo to nag-live ko sir kay nalibog ko kung sa kung una buhaton man. Ang 300 metros nga luna di pa nag-iyahan sa gobyerno. Nasayod niini ang mga residente nga sama nila Victoria Erasmo ug Merlin Tarawi ug gani andam matud pa silang muhawa kung gamiton na kini sa gobyerno. Itong ilang giawayan sa barangay na to sir, samtang katid sa owner hantod karon katid sa owner gihapon mi gilabi na namo sa barangay nga kanang area ihatag na sa barangay para sa rescue og naay malumos diha pod iagi anang lugara nga ilang giawayan. Wa man mi mahimo sir, due process lang. Mura man na mong ginahangyo sa gobyerno. Kung pawa na gid. Kung gamiton na gid sa gobyerno, normal na manghawa gid mi pero due process lang. Dayag ang karatula nga no trespassing government property. Kay sumala sa mga opisyal sa Barangay Aplaya, gidonar na kining maong luna alang sa CDRRMO ug sa Philippine Coast Guard. Matud ni Remy Karim Mamak, ang kapitan sa Barangay Aplaya, tuig 2018 pa gidonar ang luna. O gani pamatuod niini ang gipasa nga resolusyon sa konseho sa barangay busa ila kining gipakuralan. Sa matod niya nga ingon siya nga adong artilahan. Kunya wala siya coordination sa barangay, ni diretso siya sulod, amo nang gikural ang area, butangan na namog tarpaulin nga no trespassing government property. Di adto niya pagkahapon sa hapon ilang gikural ug usab. Mato pagkuan na komisyon mura og daghan na kayo sila gibadlong nako, parespeto lang ko di gani halos di respeto ng iyang mga tanod. Sige padayon og kalot dito may nag-abot kay ang bangka ilan man ipagawas. Depensa ni Kapitan Torion. Si KTL is a friend of mine nga gusto pod nga dunay luna diha sa dagat. So nangabang siya. So sa dihan niingon siya nga pare medyo gubot naman ni. In fact he was there. Ni nagubot naman ni pare nga ang akong giabangan nga lugar gilusog man sa barangay. Sila may nang i-occupy diri nga naman ni mga tagiya. Alangan naman og dili so nitadto ko didto. Ang akong mga amigo paghibalo nga medyo murag na ay gi-live na ato ang mga ato ang sitwasyon, so nangadto dito just to see to it nga dili ma-deprive ang katungod sa mga tag-iya. Wa ko ningon dito ni sulong nga mga away, wa man ta nangitag away. Mi patunga na sa away ang LGU aron kapugnan ang nagkainit nga bangi sa mga namuyo sa dapit ug sa duha ka mga opisyal sa managlahing barangay. Orlando Dondondino, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Nangayo na og tabang ang duha ka mga pamilyang nagub-an og balay human sa landslide sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro. Mapasalamaton gihapon ang mga biktima kay walay na angin nga kinabuhi atol sa landslide. Ani ang report ni Leo Febra. Naghangyo na karon og tabang ang duha ka pamilya human na hugno tungod sa landslide ni adtong Septembre 1 ang ilang mga balay didto sa sitio Bagong Lipunan, Barangay Mapawa sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro. Sa pagbisita sa Newsline sa lugar, among nakita ang panimalay ni Noli Maynupas na tabunan gayud sa lapok ug wala siya nabitbit tungod kay kalit kaayo ang panghitabo. Samtang ang kusina sa balay ni Anthony Amoranto natabunan og mga lapok. Una nang gisaysay ni Kapitan Mark Anthony Vilari nga delikado sa landslide ang lugar. Naglisod pagbangon ang pamilya sa mga biktima, hinungdan nga nagpakitabang na si Kapitan sa munisipyo kay wala sila'y igong pundo nga ipalit alang sa usa ka relocation site. Karon amo ang sabutan ni sa munisipyo kan kami sa barangay na may budget na 600,000 pa to nga para sa relocation area niya. Sa pagkakaron wala lang gid mi na palit pa diri nga area sa barangay kay ni promise naman tong atong alang dong mayor, vice mayor o atong probinsya nga mo dugang sila para nga magpalit mi og area sa pagkakaron wala pa mi napalit yun nga area din sa Barangay Mapawa niya. Akong mga sugyot ining namuyo aning sa mga delikado nga lugar among advisean yun nga mintras sa pagkakaron wala pa to ang relocation site mangita lang sa gyud-tag medyos nga asa mo puyo kay dili kita di ana pwede magpuyo. Okay, first po namo sila og evacuate kana labi naron sa inyong gisulti ganiha nga napadyoy nanapoy kwan report ganiha nga naay crack dito. So dili na gyud sila tugutan nga mo puyo pa di ana.
Ang mga biktima pulos mga walay propiedad nga matukuran sa ilang balay kay ipasira na ang lugar nga kanhi nilagipuy-an ug nagsalig na lang sila sa desisyon sa gobyerno kabahin sa ilang kabalhinan. Mangayog yung kugluti ani kay wa gyud ko mapuyan. Mao ratong kuang gyud nako nga asa man mi puyo. Gisaysay kanamo sa ilang silingan nga si Eileen Bitak ang nag-upload sa unang video sa Facebook nga gihatagan na ang mga apektadong residente og 200 ka halublak apan wala pa masayri ug asa ang lugar nga ilang tarukan sa ilang balay. Sa pagkakaron, nagpuyo paghihapon ang mga apektadong pamilya sa balay sa ilang silingan. Samtang naningkamot sila og panasa ug kawayan aron madugangan ang ilang kita aron makatabang kini sa ilang pagpundar sa ilang balay. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Ugnaw sa sunog ang 5 ka mga balay ug usa ka patigayon sa lungsod sa Magpet, North Cotabato. Lakip sa mga ginatutukan sa mga bumbero nga sinugdanan sa kalayo ang electrical short circuit. Ani ang report ni Lizelle Banga. Gilamoy sa kalayo kaganinang pasado alauna sa kadlawon kining hardware sa Allison Street, Barangay Poblasyon, Magpet, North Cotabato nga gipanag-iyahan sa usa ka Roderick Causeway. Tungod karaan na ang hardware, paspas kini nga gilamoy sa kalayo. Nadamay pa ang 7 ka panimalay. Nga gipanag-iyahan ni Reynald Bosano, Restitita Oy, Balong Bartolosa, Rosabel Umandak, James Oxenia, Kokoy Montero ug Marvic Oxenia. Mga 1:15 sa kabuntagon, ma'am, nakamata ko kay nag-brown out. Pag-check na ko, ma'am, sa gawas, nakita na ko nga dako na kayong kalayo. So, nagtawag ang mga tao nga nasunog daw akong tindahan. Dito na nag-emanate ang kalayo sa ako ang establishment. So, murag lain naman akong paminaw, ang akong mga taon na akong gisugo nga adtuon ang tindahan basig na apay makuha, pero pag-abot nga dito murag dili naman gid na makaya, ma'am. So wala na gid na salba bisag gamay. Electrical short circuit ang usa sa ginatutukang hinungdan sa sunog. Sa initial investigation namin, ma'am, nagkakanta pa rin ang ating investigator. May role silang yung initial na short circuit. Then kasi yung building na po, ma'am, tinatawag nila yan dyan lahat mga old buildings na kasi, ma'am. Then for how many years na, then wala siguro nag-ulit nag-install ng kurente. Ganun din yung ibang wire na dinataanan ng taga o nakikita ng taga, nagkaroon ng open wire din mag-spark din ang cause na tapos malabig pa naman, malakas-lakas ang hangin. Kasi itong hardware natin semi-concrete, then itong katapad na lahat, ganun na luma na talaga tapos kahit materials pa lahat. Gibana-banang mukabat sa 4.8 million ka pesos ang danyo sa sunog. Lakip na dinhi ang mga baligya sa hardware ug mga gamit sa nasunugang mga balay. Kini pa ang ikaduhang sunog nga nahitabo sa lungsod karong tuiga. Una, kaniadtong tuig 2019 sa Barangay Pangawan, din usa ka balay ang naugdaw. Abiso sa mga bombero, batasanon ang regular nga pagpasusi sa mga linya sa kuryente. Dili lang sa balay kundi lakip na sa mga gipanag-iyahang patigayon aron malikay sa susamang insidente. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Gilaraw karon sa mga opisyal sa Department of Education sa Davao del Sur nga himuong digital modality ang klase sa elementarya karong umaabot nga school year 2021-2022. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Ginahanay na sa Department of Education kung DepEd sa Digos City ang mga kinahanglanon alang sa himong digital modality nga paagi sa pagtuon sa mga estudyante sa elementarya sugod karong outbreak classes sa September 13.
Pinaagi niini nga klase sa pagtuon, gadget na lang sama sa cellphone ug laptop o computer o wala na'y gamiton nga papel alang sa pagprinta og modules. Gitawag nila kini nga Greening Education Campaign. Sumala ni Mario Andales, Principal 1 sa Ramon Magsaysay Central Elementary School. Buot nila kining suportahan aron makatabang sa pagprotekta sa kinaiyahan. Kani mo ang bagong project sa Division Office nga gikan po ni sa mo ang Regional Director kang Alan Parnazo. Yamo pong gi-adapt diri with our SDS mag-AP. So gusto kay na mo na i-implement kay daghan naman good ang nga mulo about sa atong environment nga sige nagbaha, grabe ang kalamidad tungod lagi kay nahurot-hurot na putol ang mga kahoy. So usa nis mga hinungdan ko no ang kaning sa paghimo ani mga module kaning mga printed module. So daghan kay papel gigamit mga kahoy nahurot-hurot ug putol. So just to save ang atong environment, so na may project sa Division Office nga gitawag na siya og Greening Education. Giyawhag nila ang mga tinun-an o mga ginikanan nga suportahan ang digital modality o paningkamutan nga makabaton og gadget nga magamit silang pagtuon apil ang pagkonekta sa internet. Apan, niani og managlahing reaksyon sa mga ginikanan ang plano sa tunghaan sama sa inahang si Marjorie Nagales nga mag-grade 3 o mag-kinder ang duha ka anak. Lisod kayo sir kay kanang parehanong karanang kuan kanang wala tay mga gadget ing anak good. Lisod kayo sa mga batang yo say dili pa jud maminaw anak gani. Di gud siya ka murag di ka kuan ka balo. Dili gid ka maningkamot yung ginikanan nga ikaw makakuan murag wa gusto matun-an. Kay for me kanang accessible man sa kuha bali naman nakoy gadget, nakoy internet pero for me pero gawnahon na po ko sa uban nga walay unsa na lang tong ubay-ubay man jud tong mga walay internet, ga problema sa internet unya. Do na ay cellphone pero wala may internet so useless ra gihapon. So dito jud sila sa kanang worksheets nga module. So siguro mga sa 116 man mi kat book diri, so include ko so 117. So gamay na lang jud kayo siguro na sa mga 85% ang nabakunahan kay ang uban ana nabilong pa man sa A4. So nay mga A4 nga naunahan nagbakuna kay sila mo inapili niadtong niagi nga nagngayo og list ang sa Division Office kung kinsa toy mabakunahan kada sa usa ka district o kada school. So kay dili man ma-accommodate tanan kay daghan man sa usa ka district. So giuna-una lang sa atong uban nga interesado jud kaayo nga magpa-vaccine. So gamay na lang ang wala. So ang uban naka first dose na, ang uban fully vaccinated na pud ang uban. Hinuon gisulti ni Andales nga nakig-alayon na sila sa DepEd Division Office tungod kay aduna sila'y gamayng pondo nga ipalit og mga tablets alang yadtong mga ginikanan nga naglisod jud sa pagpalit og gadget aron sa hinay-hinay makabalhin na ang tanan sa digital modality. Sa uwahing pahayag sa Malacañang, gitun-ana ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-uyon sa face-to-face classes sa mga lugar nga low-risk area sa COVID-19. Apan sa sitwasyon sa syudad, lisod pa kining mahitabo sa litaas ang ihap sa mga nataptan sa sakit. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger.
Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City ug sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 109 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!